Hello everybody, welcome back to my channel. So we have a new tutorial pero dili siya about panahi kundili maghimo kita og DIY cement flower pot. Pot. Or sa Bisaya pa, kaang ragod. So dinhi naglakaw-lakaw ko sa among palibot o akong nakita nga uban na mga tanom wala jud siya tarong nga kaang. Og among mga snake plants gihimo lang siya koral. Pero kanay ding snake plants pagkanindot man day ani kung mabutang na sa kaang. So naka-decision ko nga maghimo og DIY nga kaang para nila para naa sila'y nindot nga balay. Og dinhi yung makita uban na mga tanom na alang sa lata, na alang sa yuta. So naka-decision ko nga maghimo og video unsaon paghimo sa kaang para pud ang atong wala nakahibalo makahibalo para daghan na ta. Kabalo kung trending ni. O daghan ka na to nagsugod na og pananom. Kay kanilang pananom nindot day kayo nino, it reduces stress, it can improve concentration, productivity, and creativity, og it can make people calmer and happier. Char. Og magsugod na kita. Mao kini ato ang kinahanglan. Cement. Any used cloth, towel cloth, basta tanan nga pwede mo absorb og water. Pwede na siya. Og atong buslutan sa tunga. Og ang ato ang water-based paint. Og isagol na nato ang ato ang tubig sa semento. Og ato na siya hinay-nayan og halo. So ato lang siya ihalo-halo until we get that consistency nga dili kayo dry, dili pud kayo basa. So sakto lang. So din ato lang siyang i-mix. Look at that. Mura jud tag naghimo og dessert. Kaang na di ay. Char. Og sunod, ato na dayon ibutang ato ang used cloth. Dapat tanang areas ma-coat, tanang area of responsibility dapat walay mabilin. Dapat tanan mabutangan og semento. Og dinhi nagamit kami og kahoy og among gilubong sa yuta kay dinhi nato ipatong ang ato ang empty container or ato ang hulmahan. So para sa hulmahan, magdepende kaninyo kung sa kadakon ang inyong ganahan nga kaang. So magamit lang tag use nga lata or bisan unsa nga naa ninyo dako gamay kamuray bahala. Og magamit kita og plastic para ikabutang nato sa ato ang used cloth dili siya magpilit ang semento ug ang lata. Ini kahuman ato lang hinahinay og patong ang ato ang cloth or ato ang fabric nga napuno og semento og ato lang ni siyang huwaton mga 5 to 6 hours or 24 hours na ninyo or hantod mauga. Og naghimo pa kita daghan nga klase nga kaang na ay dako na ay gamay og dinhi nagamit po mi klase nga mga fabric na ay use cloth na ay use towel. So naara pod na ninyo. After 6 hours, hinay na nato kuha or tangtang ang ato ang hulmahan nga empty container ug ato ang plastic. So dinhi nga bahin kay tungo dili pa man kayo lig-on ang ato ang kaang. So ato siya uspan og butang og semento. So kuha na to atong cement mixture og ato ang brushan both inside and outside. So kani nga pamaagi will make our kaang sturdy. Sunday, Monday. Okay, bye. Bitaw, kani nga pamaagi will make our kaang more reliable. Murag bangko. Basta mas malig-on siya. So magbutang lang ta as needed. Og after nato ma-coat ng areas sa ato ang kaang, ato lang siyang paughon og mga pila ka oras. Ini kauga mao na kini ang itsura sa ato ang kaang. Og ready na kita magpintal. So naara ninyo kung pila ka po color inyong gamiton sa pagpintal. Pero kani ako ang kaang usa lang ka color ako ang gipili which is my favorite color. So kuha na itong brush at ito ang water base na pintal. O maghinay-hinay na kita o pintal sa ato ang kaang. Make sure lang nga mapintalan na to tanang areas pati sa mga suksok sa ato ang kaang.
inig human nato og pintal, ato lang siya paughon og pila ka mga oras na pod, una nato siya atamnan. Og mao na kini ato ang finished products. Natay kaang nga gamay, natay kaang nga dako. Og nagdepende gyud sa fabric nga ato ang gigamit ang ka pag-on ug ang ka nipson sa ato ang kaang. So nara na ninyo kung unsa kadakon ang inyong gusto kay magdepende ra na sa ato ang hulmahan. Og ato nang gibalhin ang ato ang mga tanom gikan sa lata padulong sa ato ang kaang ug mao na ni iyahang new look. So ganiha ang ato ang snake plants na alang sa daplin sa kalsada, pero karon no nindot na kay siya tan-awon nga nabutang na siya sa kaang. So the night before ani nag-ulan, so mao nang hugaw-hugaw ang ato ang kaang tantamon, but it's okay. Og shout out sa akong papa kay halos tanan nga kaang nga inyong nakita kay siya'y gahimo. Aside sa mga tanom, pwede po na to siya himuon nga organizer. Magbutang kita sa atong alcohol, sa atong lotion, sa atong mga pulbos, etc. mga charger. So, pwede po kaayo siya. So, daghan kaayo siya pwede gamitan. Di lang sa tanom. Una ta mahumana, alam ko i-share ninyo one of my favorite verses in the Bible that can be found in Psalms chapter 1 verses 1, 2, and 3. It says, "Happy are those who reject the advice of evil people, who do not follow the example of sinners or join those who have no use for God. Instead, they find joy in obeying the law of the Lord, and they study it day and night. They are like trees that grow beside a stream. They bear fruit at the right time, and whose leaves do not dry up. They succeed in everything they do." Thank you for watching, and may God bless us all.